Mayong hapon, maigsoon. Salamat nakita na usap kita dinhi sa pagwali sa mayong balita. Atong ablihan ng atong mga balaang kasulatan sa John, sa Juan 9. O atong pagabasahon ang mga bersikulo 1 ngadto sa 11, maigsoon. Nagaingon, o sa pag-agi ni Jesus, iyang nakitang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. O gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, Labi, kinsa may nakasala, kini bang tawhana o ang iyabang mga ginikanan nga nahimugso man siyang buta? Si Jesus nitubag, dili nga nakasala siya o ang iyang mga ginikanan. Kundili aron ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlawan pa kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton niya nga mao ang nagpadala kanako. Moabot ang kagabhion nga sa maong panahon walay tawo nga makahimo sa pagtrabaho. Samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Sa sulti niya niini, siya miluwa sa yuta og nagmasa siya glako, ginamit ang laway og iyang gihidhiran sa lapok ang mga mata sa buta og mingon kaniya, lakaw, panghilamos didto sa tubod sa Siloe nga ang kahulugan niini pinadala. Og siya miadto og naghilamos og mibalik siya nga makakitana. Og ang iyang mga silingan og ang mga nakakita kaniya kaniadto ingon nga makililimos na nag-ingon, dili ba kini siya mauman ang tawo nga tinglingkod sa pagpakilimos? Dihay nag-ingon, mao kini siya. Og ang uban na nag-ingon, dili. Hinuon mura-mura kinig siya. Siya miingon, mao ako. Og sila miingon kaniya, naunsa man pagkabuka ang imong mga mata? Siya mitubag nga nag-ingon, dihay tawo nga gihinganlan si Jesus, nga nagmasag lapok kung iyang gihidhid kini sa akong mga mata, og miingon kanako, lakaw, ngadto sa Siloe, og panghilamos. Busa, miadto ako, og naghilamos, og unya makakita na ako. Mao kini ang mayong balita sa ginharian sa Dios, hinaut pa nga kini makahatag kanato og katin-aw sa atong pagpanginabuhi isip mga Kristohan. Magampo kita maigsuon og kining maong mensahe nga ato karong atong pagkausahan akong tituluhan og buta apan dili bungol. Buta apan dili bungol. Dalaygong Amahan, salamat sa imong pulong. Nga niya na usab kami miatubang ninis pag-abli, hinaut pa nga imo sa pagkaablihan ng among kasing-kasing. Nga makita namo ang kamatuoran pinaagi sa gahom sa Espiritu, maimughatag ka namo mag-iwag sa among pangunahuna aron masabta namo kini alang sa among pagpanginabuhi ug alang sa among kalig-unan sa among pagsalig diha kanimo. Hinaut pa Lord, imo kaming tabangan sa pagsabot niini sa maong mensahe. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Nang uluhan sa atong mensahe migsoon, buta apan dili bungol. Na naapoy mga bungol apan dili buta. Grasya sa Dios nga way taong gihimugso nga walay kahimuan sa kinabuhi gawas sa mga patay na. Ang Dios adunay katuyuan sa tanan nga iyang gibuhat. Dili siya na nagpanagna unsay maayo alang sa mga katawhan. Kay balo siya sa sinugdanan kanimo kanako sa tanang higayon, tanang kasaysayan, o bisan pagali sa katapusan. Ang pag-ayon niya sa tawo nga natawo nga buta,
dili kini usa ka lamang ka higayon sa kinabuhi nining tawhana, kundi kini iyang tinuyuan nining tawhana. So ang pag-ayo ni Jesucristo niining taong buta sukad sa pagkatao, magatudlo kanato upat ka mga katuyuan sa Dios sa kinabuhi sa tao. Atong basahon mo igsuon ang bersikulo 1 ngadto 3. Kay makita natin ni primero ang katuyuan sa Dios nga madayag ang iyang mga buhat. Mao gyud na ang primerong katuyuan sa Dios nga madayag ang iyang mga buhat sa tanang katawhan. Nagaingon sa bersikulo ngadto sa 3. Og sa pag-agi ni Jesus, iyang nakitang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Og gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nanag-ingon. Grabe, kinsa may nakasala? Kini bang tawhana o ang iyabang mga ginikanan nga nahimugso man siyang buta? Si Jesus mitubag, dili nga nakasala siya o ang iyang mga ginikanan, kundi aron ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. Atong sabton mga igsuon nga ang balaang kasulatan labi na dining bag-ong tugon, kining kahimtang sa mga tao, sa mga masakiton, mga buta, bakol, mao kini paghulagway sa kahimtang sa tao sa espirituhanong kahimtang nga mga tao bakol, ang mga tao amang, ang mga tao butas kamatuoran, busa sila paingon sa kapildihan. O kining hitabo ang maigsuon, nahitabo kini ning tawhana aron madayag ang buhat ni Jesus bisan pa sa taliwala sa mga balatian o bisan pa sa taliwala sa mga kasakitan. Kinahanglan atong sabton nga ang tao gibuhat sa Dios sa sinugdan nga maayo. Perfect yun ang pagkahimo. Sumala sa Genesis chapter 1 verse 31 sa diha nga gisulat na ang tanang mga binuhat sa Dios, lakip na ang tao. Dito sa versikulo 26, nagaingon ang conclusion sa 31, Genesis 1:31. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, og tan-awa kini maayo kaayo. Og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon, adlaw nga kay ikaunom. Ang tanang butang, lakip na ang mga tao nga gibuhat sa Dios. Maayo kaayo. Wala gyud tatsa, walay sayo. Ug atong pagatan-awon giunsa pagbuhat paingon buhata ang tao sa primerong pagbuhat sa tao, Genesis 1:26 atong pagatan-awon nagaingon. Og miingon ang Dios, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya silang lalaki og babae, iyang gibuhat sila. So ang dagway sa Dios ana sa tao. Kung makita natong dagway sa Dios nga nasa tao, makita nato sa bersikulo 26 na sila may magbuot sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Mao ning dagway sa Dios nga ang Dios mo ay nagrule, mo ay naghari sa tanan. Usa na sa mga dagway nagibuhat kana gyud maayo kaayo. Unya, bisan pa nga ni ang tao giumol gikan sa lapok o gikan sa yuta, Genesis 2:7, mingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan siya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang kinabuhi gikan sa Dios gihuyop diya sa mga tao. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang kalag
ang lawas dunay kinabuhi. Perpekto ang tao sa diha sa iyang gibuhat sa Dios, subay sa dagway sa Dios. Apan sa diha nga makasala ang tao, ang sala mooy miguba diha sa dagway sa Dios sa kinabuhi sa tao. Nagsugod og pagkamatay ang mga tao. Sa diha magkasala, naihap na ang ilang katuigon. Naay 900 katuig. Hangtod nga naagyod bisag mubo na lang. Usahay napas taguangkan mamatay na. Nga naman tungod sa sala. Og tanang tao mga matay tungod sa sala. Mga matay pinaagi sa pagkatigulang, pinaagi sa mga balatian, pinaagi sa mga aksidente, pinaagi sa tanang pamaagi, mamatay gyud kay tungod mao kana ang resulta sa tao nga makasasala. Roma 5:12 nag-ingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, mao na si Adan. Og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala, og nga tungod niini kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Wahay nabilin. Sanglit ang tanang mga tawo nakasala man. Nakasala diha nagiingon, nagahimo sila og sala tungod sila makasasala. Dili ingon nga ang tao mahimong makasasala sa diyang pagbuhat. Dili. Ang tao makasasala, mao nang mubuhat siya sala. Og tungod ni ana, naa tanang mga paagis kamatayon. Masakit ka, no? Mahulog ka, maaksidente ka, tanang mga pamaagis kamatayon, muabot kay tungod mo kini resulta sa sala. So kining tao nga buta, nailhan na siya sa Ginoong Jesucristo. Kung atong basahon ang bersikulo 1, nagaingon, og sa pag-agi ni Jesus, iyang nakita ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Kung atong tan-awon murag aksidente lang pag-agi ni Jesus, dili gyud. May katuyuan si Jesus nga makita niya kining buta sukad sa iyang pagkahimugso, aron ang mga buhat sa Dios madayag diha sa iyang kinabuhi. So kining tawo nga buta nailhan na daan ni Jesucristo nga ang iyang pagkabuta sukad pa sa pagkahimugso. Buti pasabot resulta na sa sala nga gipanunod sa mga tao. Dili kay ingon nga siya mibuhat og sala mao nang siya nabuta, kundi siya nabuta kay tungod mao ni resulta sa sala nga iyang gipanunod, o di gali nabuta siya tungod sa iyang bisyo o sa iyang kasalanan. So nahitabo ni dili kay silot sa tao o sa ginikanan. Tinuod nga sala dunay silot sa taong nakasala o silot tungod sa ginikanan makasasala usab. Apan niining higayuna bisan sala sa tao o ginikanan man dili mao ang atong sumayon, kundili ang katuyuang buhat sa Dios niining tawhana. Niining tawhana. Kung kini dagway ni sa tanang mga tao nga butas ka matuuran, apan miabot si Kristo sa iyang kinabuhi, aron siya tagaan og kahayag, aron siya mamaluwas diha sa kangit-ngit sa iyang pagkabuta. So ang katuyuan sa Dios, makabuhat siya maayo sa mga taong buta sa kamatuoran, aron sila maluwas sa resulta sa sala nga mao ang kamatayon. So mo na migsuon, primero, ang katuyuan sa Dios, madayag ang iyang mga buhat. Ikaduha, sumala sa versikulo 4 ngadto 5, katuyuan sa Dios nga matuman iyang mga buhat. Matuman. Versikulo 4 ngadto 5 nag-ingon, samtang adlawan pa kinahanglan magabuhat kita sa mga bulaton. Karon ang gisultihan ni Jesucristo ang mga alagad nga nagpangutana kaniya kinsa ang nakasala. Ito ang bunga sa sala mao ang tanang mga kasakit sa kinabuhi. Busa miingon si Kristo nga dili kay tungod sa nakasalan kahana o iyang ginikanan, kundi aron makita madayag ang
buhat sa Dios sa kaluwasan. Busa maingon siya sa mga alagad, samtang adlawan pa, kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton niya nga mao ang nagpadala kanako. Moabot ang kagabion nga sa maong panahon walay tawo makahimo sa pagtrabaho. Samtang ani ako sa kalibutan, ako maong kahayag alang sa kalibutan. So ambot pasabot ni Kristo, mo ni kahintang sa tanang katawhan nga buta. Apan mianhi ako aron sa pag-abli sa ilang pagkabuta, aron sila mamaluwas. Busa kamong mga alagad, samtang adlawan pa o samtang duna pa'y panahon, kinahanglan magabuhat kita sa mga bulaton niya, ang bulaton samahan. Nga mao ang nagpadala kanako. Kay moabot ang kagabion, moabot ang panahon nga wala nagi pag-abot na sa hukuman, nga sa maong panahon walay tawo nga makahimo sa pagtrabaho. Samtang ani ako sa kalibutan, hala, pangwali. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ako mao'y maghatag kanila og kahayag sa ilang espiritual nga mata aron sila makakita sa kamaturan og sila maluwas. So kini hagit kanato mga igsoon nga atong buhaton ang gisugdang buhat ni Jesucristo pinaagi nining milagro. Samtang adlawan pa, samtang duna pa'y panahon, samtang buhi pa ang mga tao nga buta, usaon naman nagmamatay na sila, dili na gyud mawalihan pa. Kay moabot ang kagabion, dili na ta makapamuhat. Moabot ang panahon. So, kinahanglan buhaton nato, tumanon nato ang mga buhat sa Dios. Kay tungod sa atong pagbuhat, dili kita ang mangabli og mata pagkabuta, kung dili si Jesus ang kahayag sa kalibutan. Si Jesus ang paglaom sa tanang buta. Si Jesus ang kahayag sa tanang nangitngitan. Kinahanglan matuman nato kining dakong katuyuan sa Dios. Kitang anaa sa kahayag na pasigaon ta ang atong mga suga at tubangan sa mga katawhan aron ang mga katawhan magadayeg diha sa Dios. Di ba Mateo 5:16 nagaingon, pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. So mao kana ang ikaduhang katuyuan. Primero, ang katuyuan sa Dios nining buhat nining pagkabuta ning tawhana aron madayag ang iyang mga buhat. Og ikaduha, aron matuman iyang mga buhat. Og ikatulo, sumala sa bersikulo 6 ngadto sa 7, katuyuan sa Dios nga masunod iyang mga buhat. Masunod ang iyang mga buhat. Tanawa sa bersikulo 6 ngadto sa 7. Sa pagsulti niya niini, siya milua sa yuta og nagmasa siyang lapok, ginamit ang laway og iyang gihidhiran sa lapok ang mga mata sa buta og mingon kaniya, lakaw, panghilamos didto sa tubod sa Siloe. Nga ubot pasabot, kahulugan ini mao ang pinadala. Og siya miadto og nagilamos og mibalik siya nga makakita na. Tiwan ni Megzoon, ayaw gyud ni iliteral kadtong paghimog lapok ni Jesucristo gikan sa yuta, iyang laway, iyang gihimong lapok unya magihid-hid dito sa mata sa buta. Dili kini literal. Karaghanang dunay daghang mga pastor na ilang gamito ni mga techniques sing ani aron musalig ang mga tao kanya, dili. Kay kung kita mo buhat ana Megzoon, wala gyud gahom na. Ngayon si Kristo, halapan lako mo samtang adlawon pa, ako ang kahayag, ako'y mag-abli nini, ako'y mulihok pinaagi ninyo og milagro. Dili nato nabuhaton na igsoon. Dili kita muhimog milagro. Ang Dios lang mo'y muhatag og milagro. Apan pinaagi sa atong pagsunod sa iyang mga buhat. Pasabot pasabot, gisugdan ni Jesus nga manambal, nga magpakita, mag-ablig mga mata sa mga buta, ato kining padayon, ato musunod ta,
nga kitang usab manawag sa mga katawhan, pinaagi sa ngalan ni Kristo, nga si Kristo mo'y hatag nilag kagawasan. Maghatag nilag mata nga makakita sa kamaturan aron sila mamaluwas. Daghang mga tao mo sundog sa buhat ni Jesus. Dili nato sundogon literal. Apan atong subayon ang iyang gisugdang buhat. Si Jesus lang ang makabuhat og milagro, dili kita. Meaning, naglakip kini og balaanong buhat. Kining buhat ni Kristo. Kinanglan ining atong pagsalig og pagpaningkamot nga atong walihan sa ngalan ni Kristo ang katong mga butas kamatuoran kay si Kristo mo'y mag-abli sa ilang buta nga kalag aron makita nilang kamaturan og ang kamaturan makahatag kanilang kagawasan kay ang kamatuoran mo'y magluwas kanila sa ilang mga sala. Ang katuyuan sa Dios kini nagsagol kinig pagkasoberano sa Dios og responsibilidad sa tao. Nagaingon, God is sovereign, siya ang magluwas, soberano siya, but man is responsible. So gisugdan sa Dios ang maong pag-abli sa mata nining tawhana, ato kining sundon, ato kining tumanon, nga daghan sab ang maablihan og mga butang mata aron sila maluwas pinaagi kang Kristo. So manlihok ta diha sa Dios sa pagbuhat sa kaluwasan nga si Kristo may muluwas, kita'y muwali. Kita'y magpasabot sa mga tao. Apan si Kristo mo imuluwas kanila. Katungdanan nato nga mulihok ta aron ang mga tao maminaw diha kang Kristo. So ang katuyuan ni Kristo niining higayuna, primero madayag ang iyang mga buhat. Ikaduha, matuman iyang mga buhat. Ikatulo, masunod iyang mga buhat. Og ikaupat, sumala sa bersikulo 8 ngadto 12, katuyuan sa Dios nga musaksi kining iyang mga buhat. Mo'y mo testimonyo sa mga tao. Tanawa sa bersikulo 8 ngadto 12. Og ang iyang mga silingan og ang mga nakakita kaniya kaniadto ingon nga makililimos na nag-ingon. Dili ba kini siya mauman ang tao nga tiglingkod sa pagpakililimos? Di nag-ingon. Mao kini siya. Og ang uban na nag-ingon, dili. Hinoon, mura-mura kinig siya. Apa mitubag kining tawhana na karon abli na ang mga mata. Mingon siya, mao ako. Ako to. Og sila mingon kaniya, daon sa man pagkabuka ang imong mga mata. Unsa may nitabo? Sa unsang pamaagi? Mitubag siya nga nag-ingon. Dihay tao nga ginganlan si Jesus. Nga na nagmasaglapok og iyang gihid-hid kini sa akong mga mata og miingon kanako, nagsulti kanako lakaw ngadto sa siluy og panghilamos. So, umbusa miadto ako og naghilamos og unya makakita na ako. Og sila mingon kaniya, hain man siya karon. Siya mitubag nga nag-ingon, wala ko masayon. Pagkadindot tinimig doon, nining higayuna. Kadtong lihok ni buhat ni Kristo nining tawhana, maoy mo saksi sa iyang mga buhat ngadto sa mga tao. Mo resulta kini sa testimonyo kang Hesus. Nakita sa mga silingan ang buhat ni Jesus. Pinaagi ka nato nga magpadayon sa mong pagpamuhat o kaluwasan. Dili kita mo'y muluwas, kung dili pagpamuhat sa mga pagwalis kaluwasan kay si Jesus mo'y muluwas. Siya
ang mobuhat sa sinugdan o kita usap magpadayon atong buhaton apan kini buhat gyud ni sa Ginoo. Tinuod daghay magpangutana sa maong panghitabo. Daghang mangutana naunsa man pagkabuka ang imong mga mata. Naunsa man sa pagkahitabo ang nakaila ka man kang Hesus, nga misalig ka man kang Hesus. Unsa may nahitabo kanimo? Muni atong dakong higayon nga iwali ang mayong balita alang nini mga tawhanang nagpangutana. Iwali nato si Jesus, dili ang atong nahimo. Iwali nato ang buhat ni Jesus sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon. Imo ning itestimonyo nga si Jesus maoy nagluwas kanimo. Tugon niini daghay magpangita kaniya diha sa pangitabo sa imong kinabuhi. Kining buhata sa Dios sa imong kinabuhi mauni ang mensahe. Apan kining tawhana iyang istorya sa bersikulo 12. Hain man siya karon. Miingon ning tawhana, wala ko masayod. Kuwang ang iyang pagkaila pa kang Kristo. Dili pa siya gyud makasaysay sa kamatuoran. Apan ang iyang panghitabo sa iyang kagalingon mao'y misaysay, mao'y misaksi ngadto sa mga katawhan. Apan dili igo nga kita giluwas sa Ginoo. Kinahanglan magtubo ta sa kaalam bahin sa Dios. Magtubo ta sa atong pagkakristohanon aron do na tay ikasaysay sa mga tao kung kinsa si Jesus. Dili ta magpabilin nga way alamag bahin kay Jesus. Unsa may ikawali nato kung wala ta kaila kang Hesus Kristo sa amin ning tawhana? Wala ko kaila. Tinuod, ikawali nato ang milagrong nahitabo sa atong kaugalingon nga kita naluwas ug igiyong sa tapagbago apan kinahanglang magtubo kita sa atong kaluwasan. Nagiingon ang 1 Pedro 2:2 og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambong aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa inyong kaluwasan. Kinahanglan ng kaluwasan nato magtubo o basabtan nato may bal-on nga kini nagtubo kay mantigot ang wali saysay sa kamatuoran kung kinsa si Jesus. So sa atong paginapost may suon nining panghitabua, dili ta magpadayon sa atong pagpanginabuhi sa kasakitan nga daw way paglaom. Masakit yun ta. Usahay magpinal ta sa atong mga balitaan. Apan dili ta mawat ang paglaom. Dios na kay balo sa atong mga pag-antos. Doon na siya'y maayong katuyuan ini sa atong kinabuhi alang sa kaayuhan uban sa uban. Ayaw ko igpaglaom sa imong kahimtang karon. Tingaling naa ka sa pitos kaayo nga kahimtang ug maingon ta pagkalisod, wa na ko'y paglaom. Ayaw kay naibalo ang Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan ug naa siya'y maayong katuyuan bisan pa sa imong kasakit. Kay dunay katuyuan ng Dios niini. Buot niya nga madayag ang iyang buhat diha kanimo. Buot niya nga matuman ang iyang mga buhat diha kanimo. Buot niya nga masunod ang iyang mga buhat diha kanimo. Buot niya nga masaksi ang iyang mga buhat diha kanimo. Usa ka kadakong instrumento sa Dios. Hala, lakaw ngadto sa siluwi ug paghilamos aron ikaw makakita. Salamat sa Ginoo. Mo kini pulong sa Dios.
Dalahi ko man, salamat sa imong pulong na nakita namo bisan pa sa among mga kapitpo, sa among problema, kasakit, dili ami angay mawad-an o paglaom kay tungod kay balo ka sa sinugdan o katapusan niini og dunay kay maayong katuyuan aron madayag ka sa among kinabuhi aron makita ang imong mga buhat aron masunod og maayong saksi sa mga tao ang imong buhay. Salamat Ginoo mo kining among pag-ampo dahil sa ngalan sa Dios ni Kristo Jesus. Amen.